Di na lang kung may eskwela, oy. Lagutan ni si ma'am, uy, magpa-answer ba? Tapos sige, tagpataas sa kamot, dili gyapon tatawagon. Mukating na lang ko, uy. May pagmuuli, gutom na pa yung kay ko, ting paniuto naman di ay. Gapuwas akong bulaan, uy. Luigi ba, nasa kayo motor? Is tayo, bay. Uy, Jib! Uy, Koy! Kanting na po ka, no? Ikaw, wala ka na eskwela po, no? Wala mo doon may klase good kay Independence Day, man. Independence Day, si mong mata. Basig Defense Day. Kasi Defense Day, Koy nga. Pang-college man na. Patakar, man ka na, amang good na sa among agod. Ano may defense, Koy nga? Isa na grado ni mo? Kuan ka ng kindergarten. Grade ko naman gani ko, pero wadyo ka agad ng kindergarten. Alangan, bi, nga tiguang naman ka. Dapat als na gani ka karon. Si als, Koy. Als, good. Kana mag-als sa bukag ba kay mangawat og bikir. Di lang ron, Koy. Basig bunalan ka rin. Bulaan ka ron. Gwapo na ginay mong dulaan. Pahilang ba na? Uy, Koy, nakuba na, Koy. Gwapo lagi ni si Mario lagi. Balin ka na sa kong mama, Koy. Di mo ka mapahila man nga karaan biya kay ni oh. Ang binabag, bako maginapalagi ka na sa abroad. Abroad. Samal ra mga itong ika ni mong mama. Ano man sila nga, tabok daw dagat, abroad daw nga. Tabok dagat. Ako ba, umutabok ko kanal. Ayun, nag-abroad na po ko. Abroad ka na. Lagi, ano yung mong ginagigaanan, di ba? Ala, wala ginang eskwela nindo. Hey! Uy! Wala, kating mo siguro ni si Damulag ba? Ngati na sad mo no? Wala na sad mo nanulod ba? Magbuot man ka. Gani, wala may klase kay Independence Day man. Independence Day, si mong mata. Nagklase, hindi mo dito ni absent ang juga. Wala ba may klase bitaw? Wala pariyani mo, grade 1 ra hantod karon. Uy, badlong-badlong po ning balik-balik ka grade 1 oh. Bagay lang tanan nyo, panong tanong mo diaron. Wala ito bagayay. Sino? Nagsalig man ka, kay dako kay ka. Astira na. Bagay lang lagi, bagay! Bagay na lang diya Damulag. Wala na magay may diri oh. Lo, nindot lagi na. Ang binagod na. Ayaw biya na. Daan, hindi ba yan eh? Pahiram kanino? Hindi, lagi ka. Mga ulit, oy! Pagkuha dito imuhan dulaan. Testingan lang ko ba? Ayaw, lagi. Madaot, di madaot. Bantay lang mo doon, magkuha ang dulaan ako ha. Bantay, manghiram mo ha. Pagkuha dito dulaan. Mura po kang kapalit. Kumpiyansa kayo mo sa kudulaan. Pwede mo ka masakyan. Ay mo gawa diri kay mo balik ko. Bantay lang mo. Ikaw ra, bagagkog mo. Ayun, grade 1. Kaya mo kayo balik si Damulag, oy. Ano si Damulag mo? Wala lagi na yung dulaan lagi. Buton di kayo, wala ito dulaan na. Agoy, Damulag. Uy, dulaan bitaw. Pong, gawas. Gukura pong, ibabag na si mong dinosaur. Oh, no. Kana akong ganahan. Ready na ka, dinosaur. Wala, Jeep. Nasi dinosaur. Impas din mong bata mo ron. Patay ko'y mamaagyan ako'y dagan ko'y. Tara! Koy! Ako'y nadagma pa dyan! Ay! Hello! Hello, Daya! Ayaw pong! Dinosaur, kauna! Ah!